Kininigyabay na ito mga si Father Victor Sirido, no, na uban na itong Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Amawan, Father Elmo Melo, ang Kora Paroko, Father Victor, nagkamot gihapon no, ang parokya nga makahatag og tabang sa mga katawan. Ug ato Arsobispo na bisita gyud mismo. Reaction mo, Father Victor. Nagpasalamat kami sa itong amahan sa Archdiocese, Archbishop Martin humuwad nga taniwala sa panahon. So siya miduaw gyud nga ni kanamo ni tan-aw nagsubay usab kanamo dinhi. So usa ka manindot kayo nga diwa gihapon bisag naata sa katalagman o naata sa ino nato nga dili kay may nga kahimtang, pero natong Arsobispo Archbishop Martin mipadayag yun sa iya nga pagpakiguban o pagpakigduyog sa katawhan dinhi sa parokya ni San Juan magbubunyag pinaagi sa iyang pagduaw nganhi kanamo. Masinati gihapon bisan ini maong trahedya do nagihapoy ino nato kahayag tungod sa pagpakabana o pagduyog hambit pagduaw sa ato Arsobispo dinhi sa parokya ni San Juan nga magbubunyag. So ako bisan tuod ni aning mga trahedya ako moingon lang gihapon nga aduna gyud mga mensahe sa Ginoo nining mao nga mga panghitabo dili tungod kay ihang gusto siya nga mag-antos naa lang siya mga inon nato nga mga paghatag nato usab og mga mensahe nining maong kapaskuhan. No, nga naa gihapon naguban siya nato kay ang Dios dili man gyud musalikway kanato, dili man mubiya kanato. Mo na makita na po nato karon nga pakita na po ang haring adlaw nagtimaan nga ang Dios na naa gyud kanunay nagauban kanato. Okay, Padre, kumusta ba nga itong parokya? Kasi na sa enta, medyo na doon yung mga nagbaha po, no? Gika sa ibaba ang sa atuang simbahan, no? Kumusta man? Nga medyo nagatubod ba ito ang atong simbahan, Padre? Sa gumikan sa kanibitang ulan kanunay ba nga wala gyoy undang-undang ang ulan, so matud pa mong ipatan-aw sa engineer nga gumikan ni sa ulan o na ay drainage ani nga mi ino nato nga naka-stack ang daghang tubig ba manang mi gawas mi ang duha ka engineer mo daw. So ang kahimtang po dinhi karon daghan kay mga evacuation center nga di ginamo malabang po dito sa bukid sa Carmen sa Mialim nga tanggong sila, so dili na mo mapadalan sa among tabang mo na nga ni coordinate pud mi sa kani sa LGU o sa sakyanan sa sundalo nga makadala po sa mo ang mga hinabang dito. Nakahatod na may tabang dito sa Carmen, sa Mialim, no, sa duha ka Mialim o sa uban pa Makabayaw, Sinara, Baco, sa Bicor, ani pod nga sa aning sa gym nga mga evacuees diha pod mi nakahatag pod mi og mga hinabang pod nga ginagmang hinabang kutob sa among nga mahimo, no, mga bugas, mga dilata, mga sinina, bandig, habol. So amo pong gipanghatod nga pasalamat po mi social action ug sa uban pod nga mga sa wakwak sa working sa ISIS Lasal, no, nga naghatag po sila banig si tinta ka pinto nga banig sa 25 ka mga banig ug sa habol po sa social action ug mga sinina, no, kami po sa amo kuan po mi og bugas, no, para nga makatabang yun sa ginagmay nga pamaagi tungod kay ang pamilya nga naapektuhan dinhi makabat man og mga 1,500 plus ka mga pamilya sumala sa amo nga nahibaw-an diha sa LGU o sa in-charge sa LGU, no. So mga pa naman nakita o kung individual na pitin daghana kayo, so piting lisura kayo yun ang pagtiman pagpakaon nila mo na amon coordinate mi amo lang pong gipadala dito sa in-charge sa LGU kay sila dunay mga manpower, ang simbahan wala man kayo no, sa kadaghan. Plano
plano sa Archdiocese of Zamis, no, kay hagit na to karon ang pagpabarog sila mga balay, no, tabangan sa pagpabarog balay. Ang parokya doon ay murag initiate nga himuon nga makapabarog di sila og balay labi na sa kahoy, Father Victor, no. O mao ni amo karon na po nga giplano, no, kay nangaanod man ang mga balay, nangaguba man ang mga balay, tambakan mga lapok ang ilahang balay. So ang amo gyud nga giplano nga mo ayuda pud mi niya sa pagpabalay kay naa man may programa sa parokya nga pabalay, no. So ani man ani dayon na kuan ko ni preliminary na mo pag-istorya ni Archbishop na dunay mga kuan among mga kahoy nga amo sa nga ihangyo, no, pa amuton para nga nato nga matabang nato gyud sa mga tawo nga nangawad-an gid taon og balay, no. So uban pa po siguro nga mga organization dinhi sa simbahan kay kata magpabalay mi mga organization nag-amot po na bitaw, no, mga sin, mga kuan sa salog, kahoy po kuan po sila nagtampo po pinagis kwarta, no, ilang ipanghatag matag organization. So mo na amo rin nga nakalahutay gid mi sa pagpabalay mo ni karon dako na mong hagit niining maong trahedya sa kuan sa nato baha kadakan kay mga balay. So pero maningkamot po mi in coordination sa LGU po, no, in coordination sa LGU sa ahensya sa kuan kaning sa gobyerno. So magtinabangay gyud karon ani sa gobyerno og simbahan alang sa atong mga kaigsuonan nga nga biktima in taon nga luoy kaayo. Siguro nimo Father, no, minsay na lang nimo sa tanan labi na padayon nagkinahanglan karon ang katawan si Jimenez ug tabang. So far sa ako ang nahibawan karon sa mga evacuation center daghan na kayo ang naghatag og tabang, no. So atod pa nila nagahatda na po ana nga kuan kay doon na may mga sakyanan nga kay sabi naton di mabot sa sakyanan sa sundalo, no, nga kuan katong kumong-kumong. So may gamit. So muna karoy sa latest nga update na sa kuan pag tinabangay paghatag suporta ngadto sa mga evacuees. So pero napay pipila po, no, na kung na po nadawat nga text nga naa pa po pipila nga nanginahanglan og sinina. So nagkinahanglan po pagkaon nga po mga canned goods ana, no, payuban tubig na pa mo ipanghatag po ni tubig ana nga kuan. So naa pa gihapon, no, pero so ang LGU o ang simbahan o uban pang mga organization nga nausab nga nagtabang po, no, ana po nila nagapadayon gihapon hangtod karon, no, kani karon background, no, na ano po na motos kami kay para nga na po yata mga kabatan-una nato dinhi sa parokya nga naningkamot po taliwala sa ilahang kabatan-on, naningkamot po nga makatabang sa mga tao nga nato nagkinahanglan sa tabang niini mao ngay gayon sila gyud nagkuan na ngadto sa mga evacuation center, sila may nagkuan dito gyud naghatod gyud sa mga ato ang pagtabang adto nila. Sila ripak malit magana na, no, sila mo ikuan kay doon na po ipipila nga naghatag po kwarta through Gcash ana. So ato pong gipamalit po og mga dilata na po uban nga gipantunol ana gipamalit nato gihapon. So kana lang so pagkarong adlaw, no. Okay. So salamat kayo Padre, no, ato nga Padre Cora sa parokya ni St. John the Baptist diri sa Jimenez, Misamis, si Father Victor Serino.